Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Among Amahan sa langit, salamat kami kanimo nining laing adlaw panahon higayon imong gihatag kanamo. Panangini Ginoong kalibutan, panangining pamilya ug banay, community uban pa. Kining tanan Amahan amo kining gipangayo pinaagi sa imong anak si Jesucristo uban sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon mayong buntag, kini si Brad John Purka. Maghisgot po ta sa mga pagtulunas simbahang Katoliko uban aning lamdag sa Espiritu Santo mga kaigsuunan. So dinhi atong hisgutan kining mga maayong hiyas sa maayong pagka-Kristiyano, gitawag sa cardinal virtue mga kaigsuon. Nya unsa man kini ang atong topic? Ang una nga pagpasiuna gitawag nga usa kini ka gitawag og virtue. Kaduha ang mga tawhanong bertud or bertud. Katulo ang mga cardinal virtue or bertud, cardinal virtue. Ug ang kaupat ang mga bertud ug ang grasya. Kini mga igsuon murag di makayo kanino nato mabati sa kasagaran nga panudlo sa simbahang Katoliko, pero angay nato ning hisgutan may tungod niini. Unsa man kining bertud? Matud pa diha sa atong CCC 1803, pun-a ang inyong nahuna sa mga butang nga maayo ug niya ug ang angay daygon sa mga butang nga matud pa nga matuod, hamili, matarong ug putli, matahom ug kalang ug halang kanabang halangdon matud pa sa Biblia Pilipos 4:8. Ang bertud usa ka makanunayon ug lig-on nga deposisyon sa pagbuhat og mga maayo, kundi lamang gihimo sa mga nagbuhat og maayo, kundi sa matag usa o sa paghatag usab sa iyang kanabang pagkamaayo o pinakaayo. Ang taong bertuso mahilig ngadto sa maayo uban sa tanan niyang ganahan nga espirituhanon gahom siya, espirituhanon gahom ug siya mangita ug maayo ug mupili diha sa makita nga lihok. Ang tuyo sa pagpuno sa kinabuhi sa bertud mao ang kasamahan sa Dios mga kaigsuonan. Salamat sa nagwatching, salamat sa tan-aw to sa live. So mo na mga kaigsuonan, dinhi sa atong ang mga tawhanong bertud o kay na may kitang tao gyud na man ang bertud nato ba, pero usahay di nato ma-describe o ma-subscribe or makasabot unsa kining mga bertud. Mao gihapon sa CCC 1804 nga ang mga tawhanong bertud mao ang hugot ug batasan nga lig-on ug deposisyon sa makanunayon mga kahimtang sa salabutan ug kabubuton may tungod sa lihok, sa papugong, sa kaugalingon, kailibgon ug panag-iya sa atong panglihok, sumala sa rason sa pagtuo mga kaigsunan. So sila makahimo
nini sa pagpili o kana bang pagsubli nga sayon sa pagpugong sa kaugalingon o sa kalipay sa kinabuhi subay sa balaod nga mortal. Kana bang Diyos nun, salamat ni Brad Jose. Naa sa Irilan, maayong buntag diha Brad Jose. Dinhi buntag man unsa mang orasa diha. So nag-live ta aron ta nga alipay ko nga tan-aw juga ni atong paghisgutan ni ining gitawag na to mga maayong hiyas or cardinal virtue. Padayon ta mga igsuon kay din hinapoy mga biblical basis nga atong hisgutan. Sa tawhanon nga birtuso mao ang gawas nung pagbansay sa maayo. Ang mga birtud mortal kana gong mortal Dios nun man nga paagi o makabot sa paagi sa tawhanong paningkamot. O mo lang pinagi sa mga grasyas Ginoo nga atong madawat ato sang mabatunan kana mga kaigsuonan nga hiyas sa mga birtud o gahom sa tanang gahom sa tao alang sa kahiusasan sa Dios nung gugma mga kaigsuonan. Naunsa man kining virtue o cardinal virtue? Ang cardinal virtue diha gapon sa CCC Catholic Catechism ug Catholic Church 1805 kan abang 1805 may igsuon. Nya dinhi ani ay upat ka mga birtud nga nagakupot sa ubang nga birtud busa gitawag kini siya og kanang hints of virtue. Ang ubang nga birtud gipundok libot kanila kini mao ang prudence o pagbantayo sa panabot or justice o hustisya sa katarong fortitude matuod pa ug kaisog sa temperance paglahutay ug pagpugong sa kaugalingon. Ang tanan mga dalaygong kinaiya ug bunga sa buhat sa kaalam sa hustisya mga kaigsunan. Unya dinhi nagpasabot ni nga usa gyud ang hustisya sa katarong alang kanato mga kaigsunan sa atong kaugalingon nga pagbuhat na sa kaalam 8 bersikulo 7. Kini mga birtud nga gipadayag nga gidaig ubos sa laing ngalan diha sa daghang pasahi sa kasulatan mga kaigsunan. Gipadayag na diha sa kasulatan ang mga birtue nga daghan. Dinhi sa CCC 1806 nya 06 ang prudence nagpagpanabot sa pagbantay mao ang birtud nga mo anad paggamit sa rason mga kaigsuonan. Ang kahibalo o atong sa matuod nga kaayo o gitawag circumstance siya sa pagpili sa matarong nga paagi o pakabot nato niini sa iyang kaugalingon nga o niini ang maalamon magbantay sa iyang lakang nga mabasa na to da sa Panultihon 14:15 busa ang pagpugong o pagbantay kamo sa inyong kaugalingon aron makaampo kamo. So gisgutan na diya sa unang Pedro 4 bersikulo 7 mga kaigsunan.
sulat ni Pedro sa 1 Pedro 4:7. Mao nay gipasabot pagpugong sa kaugalingon o pagbantay mga kaigsunan. Ang prudence mao usab ang ideya nga rason sa paglihok matud pa ni Santo Tomas Aquinas o Aquino. Dili kini sama sa kahinay sa lihok nga sama sa pagduha-duha o sa walay klaro. Gitawag kini og auriga virtutum, ang pag nagkupot sa rinda sa ubang mga birtud. Kini gi kanabang mo giya sa uban nga mga birtud pinaagi sa pagbutang kanabang og tamdanan o sukdanan. Ang prudence mao ang direkta nga mugiya sa paghukom kanabang sa konsensya, kanang hukom tang maayo bitaw, dili sa dautan. Uban sa pagtabang niini nga birtud ang paggamit sa mga prinsipyo mortal sa tinagsa nga sitwasyon sa walay pagkasayop o sa pagdaog sa mga pagduda, labot sa kaayo o pagkabuton o sa dautan nga likayan mga kaigsunan. So dinhi makita nato unsa may ang likayan niini. Diya sa CCC anya 18:07 ang justice, justisya mao ang birtud mortal nga naglangkob diha kanunay sa hugtanan o hugtanon nga kabubuton sa paghatag sa usa angay ngadto sa Dios sa ug sa isig ka tawo, ang hustisya ngadto sa laing tao mga kaigsunan. Hustisya ngadto sa Dios mga kaigsunan. So ang birtud sa relihiyon unay atong tan-awon ba kay kinirbang uban pod moingon lang nga way relihiyon nya gawas pa ng way relihiyon di magimutuo ning di katoliko aning mga birtud ba nga mahuptan nato nya gawas pa na wa sila kasabot unsa nang mga birtud labi na kanang Cardinal Bercho kay simbahang katoliko rin ni nagtudlo ani magsuon birtud sa relihiyon. Ang hustisya ngadto sa isig ka tawo muhimo nato sa paghatod sa katungod sa matag usa ka mga pagtukod sa tawhanong relasyon diha sa kahusay nga nag-ugmad sa kaangayan alang sa matag tawo ug sa makaayo sa tanan. Dinhi atong hinumduman mga kaigsunan, kung wa kay community di gyud ka sinati ug labi na gyud nga di ka kasabot ni ana kay wa magay tawo nga imong ikauban, magay tawo nga imong agdon. Ug naa kay community, naa kay grupo, maka uyon kanila, makaduyog kanila mga kaigsunan. Ug unsa may mga maayo ug dili, unsa may mga pag-ampo ug unsa may dili. So diha sa community masinati gyud nato ang gitawag og ang tawhanong matarong nga kanunay gihisgutan sa kasulatan. Biblia gyud, diha gyud Biblia nga giila diha sa kanunayon nga husto nga hunahuna ug sa katulid sa iyang batasan. Kay kung wa kay community wa man kay mag-abuso ka ba kanang wa man kay tagdon ba diha kas community na kay control kay lain na pud nang
magbinastos ta nga naara ba tay community nya ang mga tawo tan-aw na to ana ba. So usa na sa hiyas nga to makita nining bertyo kay wa ka wala kay kauban o kay kuan wa kay agdon wala kay kauban labi na gyung wa kay tuuhan mga kaigsunan. So mao na nga kinahanglan jud ng community di ay ayaw paghimo og dili matarong, paghukom ug ayaw pagdapig sa mga kabus ni sa mga adunahan. Hinunua hukme ang matarong sa paghukom sa iyang isig katawo. Nga mabasa na to sa Leviticus kapitulo 19 bersikulo 15 mga kaigsunan. Mga agalon ayuha pagdumala ang inyong mga ulipon og hatagi sila sa angay kanila o panang suhol. Kaya naman itong namatikdan naman to'y nabati ang istorya mahimong tinuod di mayog dili na kinintawhan na maayo mo hatag simbahan, maayo mo abi-abi simbahan, ano ba maayo mo tagad ugad to ka simbahan pero gawas mga medug boy de suhulan og sakto mga kaigsunan. Amot lang ka unsaw ka tinuod kay wa pa mo ko maka istorya og mga amo ingon ana. Usas ako nakita nga Dios nun kayo kadto si De Los Reyes Optical si asawa to niya si De Las Piñas suod man kay to ni Bradshaw Fernandez. Giimbitar Miss Bradshaw ngadto siya ang balay dito sa unahan og jutay sa Paradise Village man siguro na di ko masayo. Misod mi dito. Na pagsuod na mo dito giingnan ko niya nga ni Mrs. De Los Reyes nga Brad ayaw panagana pagsulod din kay kining akong nga katabang sa balay sila may tag-iyaan kung wala ko din o nasabot na ko nga siya tinud-anon nga mo laban o matinud-anon siya alang sa iyang katabang ug saligan niya diha pagdumala sa ilang balay kung wala sila kay ngano nakasulti man siya man ni ana. Pero ang uban wata kahibaw niya na ay naman tayo mga kuan adto mga politiko nga nahibawan di na ko maghisgot kinsay ngalan kay murag wa naman ni sila karon. Moingon gyud tos mga maid ug boy dai dong o mga driver ba Domingo karon kinahanglan gyud mo musimba muhatag panahon ngadto sa Ginoo. Nakaingon ko nga kadtong mga tawhana usa sa angay panag-ingnan ngadto sa ilang mga katabang sa balay bisan sila gadunahan pero ang ilang gihuna-huna nga ang mga maid ug boy kinahanglan manimba pod. Ingon nga sila musimba magdomingo. So kanay hiyas nga atong nabatunan sa ako lang mubo nga nahibaw-an niya na. Pero gawas atong akong nahibaw-an nga mool gina. Maayo mo pahiyom simbahan pero adto nas mga maid ug boy sa balay. Pistigyawa na ang ilang ihatag dili na maayo. So wala na gitawag nga to nga Cardinal Virtue. Nga naman tinaguan nga batasan, tinaguan nga kaugalingon ba. Pero niya ta maghisgutan na kay murag chismis man na. Hinumdumi kanunay ang duna usab kamoy agalon didto sa langit. Amo nang sa Colosas 4:1 nga namoy agalon didto sa langit. So dinhi nagpasabot mga kaigsunan sa mga unsa man sa Dios. O agalon ka man dinhi. Nya dito sa laing panahon kalibutan ang imong agalon mas tanan nga mao ang Dios. Laktod nga pagkasulti mga kaigsunan ingon ana ba. Oo, das community kalisod tas misyon watay plite watay gasolina motor. Nya naay mo tabang na to. Moingon nga Brad. Naay padadri ni sister kay para pamplite nimo.
usa ka na ka birtyo sa mayong buhat ug ang Dios di malimot niya na. Naala sa panultihon 11:24 wa ko masayop ngadto 25 nga kadtong tawo manggihatagon nag-usbaw pero kadtong mga tihik nagkakidlay. So mo na nga daghan na tong nahibaw-an dinhi nga mga adunahan nito nga puno og bisyo. Ang tanan lang mga kompanya gisiradan wala na karon. Pero kadtong mga kompanya nga ako kahibaw man jud ko ana pero di na ta maghisgot kay niya ta social media nga kini sila ang mga boy gihimong kapitan sa barko, ang mga maid gihimong nurse, gihimong doktora, gihimong sekretary. Nanon gipa-eskwela ang mga maid ug boy. Di na ko maghisgot niya na kay usa sa akong mga kauban kaniadto sa trabaho tag welder ang iyang igsuon nakabana nya sila buhi sa usa ka maong inilang kompanya dinhi sa Cebu. Nya ang iyang bana nahimong kapitan, nya nahimo siyang sekretary sa maong amo. Nakaingon ko nga praise the Lord, no? Naa day agawon nga naghuna-huna nga siya sa dunay agawon nga mao didto sa langit. Mao na chismis na nato may mumutuo nga na may mugdili pero at least nga kita nagbaton niya nang gitawag og Cardinal Virtue. Kining Cardinal Virtue wa man pud na magpasabot alang ras mga adunahan. Hasta po na mga kabos. Kabus pa ka, kawatan po ka, maldito ka, pala daghan. O tanang sugat taglaing pundok kaniya tong bag-o patang nakabig sa Katoliko. Giingnan ko nga may daghan karon ang napriso. Mga Katoliko o kining mga among relihiyon. Ang akong tubag niya na laktod ra. Simple kay kaming Katoliko daghan man mi ikumparal ninyong gamay ra. So ang uban namo nga wa madangati sa among pagpanudlo mao nang naghimo og kadaot pero kadtong among nabtan nahimo silang Katolikong buutan. Mao nang gitawag og Cardinal Virtue. Padayon ta mga igsuunan diha sa CCC 1808 ang fortitude kaisog mao ang birtud nga mortal nga mosiguro sa kalig-on taliwala sa kalisdanan o sa kamapadayunon diha sa pagpangita o kaayo. Mao na mga kaigsunan. Kining kalig-on sa pagbatbat sa pagsukol sa tentasyon o sa kailibgon o kadaugan o pagdaog sa mga pagsulay diha sa kinabuhi mortal. Nga naman di man guta puro lawas na matay kag. So mo nang nakikita ta og maghimo og maayo niya na. Di ba? Usa na sa mga butang nga atong gikinahanglan mga kaigsunan. So ang birtud sa fortitude mopahimo nato nga pagbuntog sa kahadlok bisan sa kahadlok sa kamatayon o sa pag-atubang sa pagsulay o sa paglutos ni pag-antos kini maghimo sa tao nga sinalikway ang pagkasakripisyo sa iyang kinabuhi aron sa paglaban sa kamatarong o makaturunganon nga tumong mga kaigsunan. Pakigbisog man na kita ko anang Bradshaw Fernandez basta kay lisod sundugon kinabuhi anang tawhana gikan niadto sa 86 antod karon wa man jud ko mo palayo aning Bradshaw ngayon nga iyahang maestro. Ako lang nakita niya grabe kayo og pailob, grabe og pagpaubos nya, grabe pang imong gihatagon. So di man ang iyong pagdaig ni Bradshaw. Kung naangay daygon ang Dios nga mo'y naghimo ni Bradshaw nga usa sa mga angay tamdon o ligdong nga tao
di na siya malabuan. I know na may mga kritik niya, so at least ako sa iyang pagkasiya lisod sundugon sa akong kinabuhi ang maong tao. Kay naa niyang hiyasa. Padayon ta mga kaigsunan paghisgot. Ang pag-atubang o di ato naman ng hisgutan, no? Kini makahimo sa tao sa pagsalikway sa mga sakripisyo. Ang Ginoo maoy naghatag kanako gahom sa pagligon. Mao na gisulti ni David diya sa Salmo 118 nya 14 nya, paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay gidaog ko na ang kalibutan. Kinis Hesus kang iyang pagpanudlo ba hapsay ug husay gyud. Diya sa San Juan 16:33 mga kaigsunan, dili na matupngan kung nagdaig tag uban sa mga tao ang pagkataon ni Hesus wa nay makalabaw makatupong labi na kay naa sa iyang pagkadios. Nga second person ba sa iyang pagkadios ba. Ang tanan niyang panudlo wa gyud sami. Daghan ng kritik gyapon hantud karon nga di madawat ni Hesus, pero at least kita maninguha nga si Hesus maura ang manunubos ug bang luwas nga gibadala mo ni katapusang gipadaas Ginoo nganis kalibutan ug ang simbahan iyang gitukod aron nga mo padangat sa tanang mga kanasuran, mga kalungsuran, mga syudad ug mga barangay ug ang katawhan. Apan ug di sila mutuo sa simbahang Katoliko, ang Kristo wa mamugos, ang Dios nga second person wa mamugos, pero iyang gitukod ang mga sakramento sama sa Eucharistia nga mao ang sentro sa pagtuong Katoliko. Dias Santos nga misa mao ang Eucharist nga diha buhi ang presensya niya, diha niya na bisag unsa pagkasalbahis nato. Ang Ginoo nagpakaon sa maong salbahe, wa mo question ang Ginoo nato, pero apan si San Pablo nagpasidaan ug pahinumdom kung dili kaangay takos ni ana ayaw buhata. So sa makadaghana kitang tao masalaypon man gyud mo nang magpaubos gyapon ta alang sa kabubuton sa Dios. Sunod mga kaigsunan natong hisgutan kining gitawag sa CCC 1809. Ang temperance pagpugong mao ang birtud nga mortal nga mupugong sa dani sa kalipay nga muhatag og kanabang balanse diha sa paggamit sa mga butang binuhat. Kini mo siguro pagmando sa kabubuton ibabaw sa iyang kinaiyanhong lihok. Intense og mo bantay sa mga tinguha sulod sa unsay dungganon og ang tawhanong paning kamot o mapinugnganon mutumong sa gusto sa galamhan paingon sa unsay maayo o hugot nga pagkigbisog o himsog nga paghukom. Matud pas Biblia ayaw paghunahuna nga kinahanglan imuhon ang tanan mga gusto ug unya gamiton mo ang imong kusog diha sa pakigbisog pagkabot niini. Sirak 5 nya bersikulo 2, Sirak 37 bersikulo 27 ngadto 31. Ang pagpugong sagad nga gidaig diha sa daang tugon ayaw pagpagaong sa imong
ka imong kaulag pinaagi sa imong mga gidaig diha sa daang tugon. Ayaw gaong sa imong kaulag, pugni ang imong mga kailibgon. Sirak 18:30. Diha sa bagong tugon gitawag kini og moderation o sobriety nga gikinahanglan nga kita magkinabuhi nga mapinugganon sa kauglingon matarong og Dios nun. Nga mabasa nato na sa Tito Kapitulo 2 versikulo 13 mga kaigsunan. So dinhi nagpasabot ang naghanay, nagsaysay ang maong kinabuhi alang sa matarong nga hukom o hustisya. Ang mayong kinabuhi dili lain mao ang paghigugma sa Dios. Number 1 kana. Pero usay mga butang may itong higugmaon lagi. Pero okay ra man na. Mo na akong giingon nga kay bahin sa ako nagiinom ganiha. O kana day pagka maghihatagon ngadto sa uban labi nas nagsangyaw pulong sa Ginoo. Nagsangyaw pulong sa Dios. Iyan ang katungdanan sa pagtabang sa iyang kauban sa community nga makapadayon sa serbisyo. O sa Marcos Motor, disgrasya. Padadaan ko din para nga palit og kanang sa ingana na itampoy sa tuhod nga di mo gahi. Plus ugo niya na luag-luag nga itong gibating sakit kay humok mang tuhod nga ni kaging sa pangus sa disgrasya sa motor. Kana sila mga klase na sao nga na lang mortal nga bertud mo na nga igsoon nya. Paghigugma sa Dios uban sa tibuok natong kasing-kasing ug sa tibuok natong kalag ug sa tibuok natong kusog gikan niini mo tumaw nga ang gugma ipabilin sa tibuok ug dili sa kaugali ug dili kabulingan pinaagi sa pagpugong. Walay daotang mag panghitabo sa mga makahasol niini ug mao kini ang kalig-on. Dili musunod sa Dios lamang ug mao kini ang hustisya. Kanang pagtabang nimong Dios nun sigurado gyud na. Ang pagtabang nimong kinasing-kasing sigurado gyud na. Ug uban pa maigsuon. Padayon ta sa paghisgot niini. Kini musun og mabintayon kini nga mutan-aw sa mga butang aron dili kini makalitan sa limbong ug mao kini ang pagbantay matud pa ni San Agustin. San Agustin nga dili ko makigsalo og taong bakakon. Ana ba? Di ko makigsalo og taong garbuso. Di ko makakigsalo og taong mapahitason. San Agustin ang sinultihan. So dinhi sa atong konklusyon mga kaigsunan, ang bertod ug ang grasya di din na magkabuwag mga kaigsunan. Magpanon kana ang grasya. Daghan tag mga giampo nga successful unya tabangan sa Ginoo. Wa man ta magtuo nga mao nay mahitabo pero ihatagan sila og grasya sa Ginoo nga madangat maabot nila ang ilang ipangandoy pinagis pagampo
labi na diha sa community mga kaigsuunan. Unya diha sa CCC 18 ang mga tawhanong bertod nga nabatunan pinaagi sa edukasyon ng pag-eskwela o sa tinuyo nga mga buhat o pamaagi o sa usa ka pagkamapadayunon sa kanunay o kanunay nga gibag-o diha sa subli-subli nga pagningkamot pinaagi o giputli o gituboy pinaagi sa Dios nung grasya. Kaya ato ang video nga gamiton tanis mga binuang rak kining social media dako ning impression, dako ning makatabang nato kung ato ning susihon. Ito'y higalan ako sa una classmate siya kong gabi mauli na naghisgot mi nga na ay mga balatian, ay mga sakit sa lawas, kalit lang tunga niya, yun na yun ko nga mauli na kay tungod kay mga idara na ta may tabo na nga suod man to na ako siya kay si iski man to presidente na mo iski niya tabang ko to niyang mudaog sa iski niya ako suod po ko niya na ako'y magdatong nga babae magdagpit rumak manghuwam silingan aron mo adto mig baile pinagi niya magabot me bisig asa mo adto me abot na mo nga naa sila mo request nga kamong sa inyong barangay kaningag na mo yung representative nga youth din mga kami mukuyog mi adto uban sa mong presidente niya naminyo naman po siya niya si Peregrina Kilisti Iway ang yangan classmate na ko do o iski to na sa mong barangay sa bata pa ko nya antud karon hinumdum gyapon siya sa mo so mo na mga kaigsunan ato kalibutan na to pero nakatabang ko nining kalinaw o kadasig sa mga batan-on kaniadto nya karon sa akong mga classmate labi na niadtong taga-kaningag nga nakailan ako gawas atong wala na wa makailan niya gawas pa dato naman sila wa kaila pero ang mga sama nako nga kabos nga makaila gihapon bisan pa man niining social media nalipay ko ug dako nga sila nakaila nako padayon ta mga igsuon uban sa tabang sa Dios sila muhulma sa kinaiya o karakter o hatagan sa grasya sa pagbansay sa maayo ang tawhanong bertuso malipayon nga mopa bansay o mubansay kanila sa kanang kinaiyahanon abot na mo sa mga kauban gikas United States na mo ko'y duha ka kaubang youth nga naminyo dito sa United States nya man sila din maglipay malipayon nya itong pagdespedida na mo si Marit ug si Rosel mga rundi na family man na sila naman sa Puok Talisay ug sa Labangon Tabugon nakig kuano mo mura og despedida ba so naay mga sayaw-sayaw sa mga kauban arong naa sila mabawon nga kalipay nga mobalik ngadto sa United States sa US nya kami sa mga kauban nalipay nga sila ganahan nga mo jamming kanamo nga dinhi maganhin nila dako sila gasto kay ang usa unom sila kabuok ang usa duha so mo na nga lipay ko kauban na mo na sa community center CCR Mabulo nya lipay ko ana nga inis bra Jojo mawas nga nagtan-aw na to live kauban na mo ni sa ilang sa pamilya kay igsuon ni Termila nga Brad Atoy Francisco salamat dinhi sa katapusan nagingon dinhi sa CCC 18:11 dili sayon alang sa tao ang nga nasamdan sa sala ang pagsunod sa balaod mortal ang gasa ni Kristo sa kaluwasan maghatag kanato sa grasya nga gikinahanglan sa paglahutay diha sa
paninguha sa mga bertud ug ang tanang kikinahanglan kanunay nga mangayo niini ang grasya sa pagpadanag o paglamdag sa kalig-on o mga pahimulos sa mga sakramento nga motabang sa pinagis pagtabang sa Espiritu Santo ug mosunod sa iyang pagtawag ug paghigugma unsay maayo ug pagsalikway sa dautan. So mao na mga kaigsunan, ang katapusan natong pagpamalandong niining gitawag nato og birtyo, Cardinal Virtue. Ana mga kaigsunan niya nga uta nga ato ni pasalamatan sa Dios. Daghang salamat sa inyong pagsunod ug pagpamalandong aning pila ka minuto nato nga pagpamalandong mga kaigsunan. Nining gitawag Cardinal Virtue, mga mayong hiyas nga angay natong pahimuslan. Salamat tungtod sa sunod puhon natong panagkita. Daigon ang Dios, himayaon ka ang Dios.